O karon ba kasama ni ang sumpay ni bag-utang sugilanon, ani. Gahi, bitaw. Tiaw mo na. Gahi kayo yung lawas, loo. Promise. Sige na kag barbell, Hector. Wa. Hoy, Hector! Pagkasli ang akong apo, ha? Ha? Unsa? Lo? Nano? O, sa may kusaha ni mo, Lo. Ingon na naging kadako akong sa. Ngay pakasal mo ko ni mo anak niya. Ew! Bida. Kung makaiyo ka ha, mura kong dili gwapo. Gwapo na ko, Sobra pagkaswerte na ko, gwapo, kugihan. Ipaniguro na ko nimo. Nga kung maminyo ta, magkugi ko sa adlawan, labi na gid sa gabi. Mailisan niya ng apelido nimo. Gikan sa batong malaki, ngadto nas pinuti, o di ba nindot? Akong ibayad ang akong pinuti sa imong batong malaki. Lo, mura lagi bastos. Bastos paminahon ang lasting gisulti, Lo. Ang wala gud, Lo, nagbinastos. Bunali ko na sa imong bato nga malaki, Lo. Ay na lang, kay mas hait ang iyang pinuti. Gusto ka mo suway? Ha? Aron makita nimo ang kahait? Feeling na ko, bastos gud siya. Depende si mo huna-huna. Mahimong bastos, mahimong sandili. Pero, mas maayo ang bastos. Di ba, Lo? Oo, mas maayo. Aron makakita na ko og apo. Hatagan ti kag Apollo, nga dili gikan na niya. Oh, asa man gikan, ha? May uyab na ka. Naidokon. Kuya ni, ay di ko binuangi ha nga magpamabdos ka ni bisan kinsang lalaki kay nab. Isod ka tigag sako. Oh, magbuot lagi ka. Papata ka, ha? Dili. Di ayo pagbuot. Daghang pagkuwang sa kulistahan sa uyab. 65 pa. Kuwang pa kong upat uy aron mohonong sa akong paboritong numero. 69? Ay, ikaw man ay bastos bata ka. Karon ka. Lo, ayaw, Lo! Maligo na ko, Lo! Maligo na ko! Mamatay kong sayos kung sa misyon ini bata. Mga kitong akong gisulti. Tinud-anay kadto, Hector. Gusto ko nga ikaw na ang mamahimo niyang bana. Aron magkampante ko nga mubiya ng kalibutan na. Lo. Bida sa day, si Lolo Silo ba ya Ay, binuang diya, Lo. Mas ligon pa manggani ka sa kabaw? Tiguang na ko, Hector. Mahimong bisan unsang higayuna. Kuhaon ako slabawng makagagaom. O sa dili pa moabot ka ng higayuna. Gusto ko na makita nga nahiluna na ang akong apo. Ganhaan na siya mapuntas ngadto sa mga maayong kamot. O ikaw lang ang bugtong lalaki. Gisaligan ako, Hector. Gamuatiman o mumahal sa akong bugtong apo. Mahal ni mo nga akong apo, dili ba? Ha? Kuan. Si Lolo Silo. Usa ka pangutana, usa ka tubag. Mahal ni mo siya ni o dili? Mahal, kay... Kana lang ang gusto kong mabati. Mura ka na'y buot kong mabati. Nga mahal mo siya. Igo di ka na nako. Lo, bugata sa lanalo Bugat? Dili ka nga pamursab alang ni mo. Uy, ayaw kong atik-atiki do. Nakailaki ko anang istayla. Miyagi na ko anay kaniadto. Og tungod anang istayla, nawa na hinuna ko ang bugtong babay nga akong gimahal. Lo, Busa, ayaw paabutan nga may sama ka nako. Kutob na lang sa paghandom sa kagahapon. Igo na lang sa pagpangutana nga unsa ka kun Lolo Silo. Shoot!
Nalipong na kong nagtanaw ni mo diya nga nagpasupaso sa akong atubangan. Saman na may naghasol ba sa akong baby? I'm so bored, Dad. Unsay mong gusto? Want to go shopping? You can always for Daddy to give you some cash. I don't wanna shop. And nag-shopping na ko kahapon sa Pado. Then, what do you want? Gusto kang mo adto resort? Yes. Oh, then, what's stopping you? Gusto ko mag-resort, pero may gusto kong ikauban. Is it me? Dad! Kaubanti ka din sa bahay always, no? Lain na, son. Then who? Dili ba siya available? Tell her that your handsome daddy will buy her time. Aron nga maubanan ni mo siya. Dili her, Dad. His. Oh, so lalaki mo nga na problemahan. Kanong sa ka lang na problema og lalaki, anak? Nagkabuang ka man ganig balibad sa uban. Mauman gani. Nagkabuang kong palipad sa uban. Pero this man, Dad, lahi siya. Og unsay nakalahi niya. Pobre siya. Okay, pobre na challenge ka. Kinda. But Dad, gwapo ka siya. Lahi ang iyang dating. He is the epitome sa lalaki nga magginoo pero medyo bastos. Well, daghana sa mga way kayas kinabuhi, anak. But I don't think that I like that idea, Missy. Nga pobre siya? Yes, iya. Daghang may kayang mga lalaki ang nagsigi o gukod nimo. Tanawa gud ang itong palibot, daghang mga fresh flowers. Thanks to your suitors. Nganong dili ka magpili o usa kanila? Dili ko nila. Boring silang tanan. But, Missy... I like him, Dad. I like Hector. O kuhaon ko gyud siya sa bisan unsa nga paagi. Mark my word, Daddy. Oh, highway, highway! Oh, palihog lang taga laho sa tumoy, sir. Luwag pa dito, sir. Barog lang ta, ha? Dinihilan ko hindi kay doon sa dala. Ah, sige, sige. Kupot nagmaayo, noy, ha? O, yan ang tiga panilngan kay maglisod kag kuot sa mong kwarta, noy. Kaya pa inday, oy. Ay, ikaw ang mag-igo, noy. Kadiyot ha, kay magkuot sa kusako. Pusta. Oh, Noy, hinay lang, hinay lang. Hingon bitaw ko, unya na lang pliti. Kapit ka na hinuon matumba. Gani kaya kakupot ka sa kong hawak. Lumuya inday, oy. Bitaw, Noy. Lumoy kaya akong hawak, no? Kauyon ko kagkupot. Sige na, sige na. Buhiin na. Dili man akong tanan. Naman sa ibabaw. Ibalhin na bihay mong kamot sa handrail. Kapoy man kupot sa babaw inday. Dinihilan ko si mong hawak. Unsa? Si Manoy sa di ka paraykon sa doy. Ibalhin lang nato imong kamot, Noy, ha? Ana, oh. Di lagi ko. Dinihilan ko si mong hawak. Kauyon ko din kay di na ko mo kapiyot. Dili lagi na kuptanan akong hawak, Manoy. Kamaya ni mong hawak inday, oy. Napasok sa babangan si Manoy. Inayong! Inayong, mabungi! Matangay mo dong! Saan, Noy? Diyan lang ka sa suok. Ha? Diyan lang ka sa suok, Noy. Ibon kasumbagon ako ni mo. Wa magkapagsulti day, gabada day ni mo ang driver. Kanduhan na may kaslanan niya, Noy. Sa sibil o sa simbahan. Uy. Yan sa man. Makupot pa kag-usab sa kong hawak, Noy. Dili na, oy. Dinihilag ko. Lingkol ko na sa plane. Ana ba? Ay, ahak sa traffic, uy. Nalanganin na hinunta sa oras da. Maliit na ko hapit. Hoy.
Nagtanaw ko sa rear view, kita ko. Piyong, kay mag-ilis ko. Sus. Para ka na. Diyo may makita na ako na imong dughan nga size 34 ah. E di may tanaw ka, gyud. Kanaybaw ka man sa sukod sa kong boobs. Wa ko mo tanaw. Nalingan ran ako. Nalingian, kay mitutok man ka. Anong kibaw mo kami tuto ko? Pikita man ko ni mo paghangad na ko. Piyong, Sus. Dugay akong kita na eh. Bata pa ta. bata patawa pa ko mamukol ato, uy. Karon dako na ninyo. Wah, dako? Sure ka? Amay ana. Unsa di mong gusto, ha? Pareha sa tong Missy nga nagsugwak ang yutots? Dili. Kuan, kanang para sa imo. Sumitotok lagi gyud ka. Wa gani. Nasiplatan ra. Pagdali di ay kikapag igduko. Mamasahiro pa kong balik. Langayan ka ka, uy. Mabi akong mag-ingon eh, hatod ko, ha? Basta unya, ha? Ayaw na sa kukuha, ah. Kaya naman. Basta, dili na ako magpakuha ni mo. Nailaing mo hatod na ako. Dili ko makahiga ng pagkats kung naakagod. Basta, aniyon ka, period. Basta kaingon pod ko nga ayaw, period. Wag yun ay ganahan ako ni mo eh. Kanang kagahi si mong oo. Thank you. Thank you. Bye! Manaog na ko. Manakog ilis. Masod na ko sa eskwelahan. Waton ka din niyo niya ha. Pikapon ka. Dili ko! Pangitang love life, Hector. Uy, ano dili na ako magsigig sunod na ako? Uy! Gitugyan ka na ni Lolo na ko. Dili ko ni mo. Mas gwapo si Lambert ni mo, no? Aray. Tandogarbo na ako ato ha. Si Lambert mas gwapo na ko. Bida. Dawaton ko maghanggitan yag ni Lolo na ako nga pakaslan ka ani aron magpuyo na ka. Kung sa kayong giganahan na tuntuhan na, mura man tugbayot sa kalimpyo. Wa siya kita adto. Puti kay panit. Mas hamis pa sa bang mga babae. Puwa kay ngabil, murag ng lipstick. Unya, baga og kilay, murag ng ilay. Taas og ilong, pero mas nindot kong porma. Nabuang na. Unsa na hinon eh? Mura naman hinon kong nabayot ini. Kinigid si Ani ang hinungdan. Bilib kay siya siyang Lambert. Lamang ragan ito na kong usa kaligo. Kung sa kwarta, mas may kaya to na ko. Samtang ako, nagtuo siya nga nagdrive ragid ko. Wa siya masayon. Nga may lain kong buhaton, humana ko siya mahatod din sa eskwelahan. Online na akong ipang-submit ang akong mga graphs. Pero sige lang. Pasagdan taga sa imong hunahuna bahin ako. Aron padayon ti ka nga magkauban ug mabantayan ani. Asa mo apply aron maka-OJT? Unsa nga company? Mangita palagi, girl. Uy, sabay tagpangita, ha? Sige. Hi, girl! Hi! Beso. May gipabo pa mo? Ha? Kami? Yeah. I'm looking at you. So, kamo? You can leave now. Una na lang mi, girl, ha? Wait. Yes? Cut the girl sa pagtawag ninyo ni Annie, ha? I am using that to her, so cut it. Okay? No! Sige, una na lang mi, ha? Girl, Annie, chika lang unya taog maha kung may makita nami nga company nga akong odsitihan. Kadiyot lang, uy! Ingon mo ko'y magdungan tag... Let them leave. Dili mayong imong gibuhat, ha? Asa ato? Nga imo silang gisugo nga, dili na pasang piton sa naanda na mong sinang pitay. That one? Dili ba kagiingnan ta naman ka, ana? Giingnan, pero wa ko mutando. Well, it's a demand. Dili ko mutuog sugo, uy. Dili gani kong patuong lolo. You mean, gahay kag Homok imo?
parehas na ako, gahig oh. Nalingaw ka? Yeah! Ganahan ko kay musupak ka na ako. Ang ba na kong mga friends kung unsay akong isulti, igurag kay sila sa pagtando. They were afraid of me. Kay? Kay mahadlong sila nga mawadan o socialite nga friend like me. Uy, okay ra ko, uy. Wa mo sa kong makinahanglan og socialite nga amiga parehas nimo. I don't like you na! I love you na, good friend! Let's be the best of friends na, ha? Ha? Look ni sa pornilo, no? I like it! I heard nga nangita mo kumpanya nga imong kaojutihan? Oo, bitaw. Mangita pa mi. Search no more. Kay? Kay may kumpanya ko nga pasudlan nimo. Tinuod? Wow! Thank you, thank you. Balitan ako kung mga friends nga naa na may kasudlan. No. Ha? Ingon ka kay may kasudlan na mi. Ingon ko nga ikaw ra. Wa ko mo ingon nga kamo. I can only recommend one person. So your so-called friends are out of the view. Pero, Unsa man? Gusto ka o dili? kaluoy sad sa akong friends. Uy, You could choose to pity them or choose yourself from worries. Asa ka ni Ana, Ani? pwedeng maghuna-huna? Oh, come on, Annie. Choose yourself. When in reality, inig-abot na unya sa gayon. Kung mo graduate na unya mo, dili sab gihapon unya mo mag-uban o panarbaho, uy. Oh, mahimong mag-uban mo sa pagpang-apply, pero sa pagpanarbaho, kuli nga mag-uban gihapon mong tanan sa imong so-called friends. So, choose yourself. Missy, Come on! asa man ta? Asa nam sa kunin mo dada? Dili ako. Ikaw. Ha? Asam diti ko dada? Kunhain si Hector. Hey! Where did you stop? Kay ato man ka ni Hector, Yes. dili ko. Nara siya sa backgate rong orasa, nagawa na ko. Mga dili ko. Mupauli ko nga ako ra kay may racket pa ko niya. Shit! Ay, gibiyaan ko! Leche ng pobrihada! Mupagukod pa na ako! Annie! Wait! Hey, asa man ka? Namaga si Hector sa backgate! Ato na ta! Dili lagi ko. Ato ko moagi sa tubangan, kanang way Hector nga nagpaabot na ko. Pasag dito siyang musiga iyang mata. Imong biyaan si Hector? Oh, klaro ana. Okay, ako'y ato niya. Bahala ka. Basta warning lang ha. Dugay naming suod ni Hector. Mga bata pa lang ni. Og dili na siya nahagbabay nga magsigigukod niya. Oh, hinungdan ba nga magsige kag pagukod niya? Ngano pagukod man ko niya nga naara man na siya sige sa kong kilid. Puol nam gani kayo usahay ang naong kay hapit nami magbaylo. Dili lang gyud ko makailis ana ni haglaing amigo kay sweet man kayo ng buang good. Bisan maldito. Bisan maldito na usahay nako. Pinangga ko anak bisan stricto. Usahay good. Pasaniban gani siya espiritu ni Lolo. You mean, dili siya kinahan og babae nga mohimo og first move? Oh no. Mao kun ako pa'y ikaw. Pagpuyo. Pangisnab po usahay. Really? Okay, sige. Tuwaan ta ka kay suod ko mong duha. Pero, i-bridge ko niya ha. Oo ba? Basta mag-behave lang sad ka. Okay. Asa ka karon? Mupauli ko kadiyot. Pagpakita ko ni Lolo. Kunya ni kalipat. Masibat. I really like you, no? Tana. Asa man ka? Kung asa ka, ato sab ko. Like, sayo pa ka
karon anting uli sa amo. Mahibong unya sila kung mauli ko og sayo. They may think na I am dying, no? Sure kang mauban ka sa amo? Gamay ra ba yung migbay? Ito, expected naman na ako, uy. Pobre ka mo. Oh, wow! Filter sa panagsasbaba, day. Girl, if you are going to make friends with me, pag-anad-anad na ngayon anak gid ang akong baba. So let's go! Ninuod ginimbayan na da. Kanina ra ko hinuwat niya dinis ka sa ilang eskwelahan. Pero wag yun. Maklaman gani ko din he. Nah, iprinda giti ka ani. Ay. Murag may una na gini pauli da. Kanahan gini siya. Kanahan gini babayana. Salig lang ipinanggan ako. Ay. Di na ko magsunod-sunod ni mo. Sige. Dito na sa gabantayan. Mamag ka na imong gusto, bahala na kasi mong kagalingon. Pauli na ko eh. Niya, Inday, ako'y laing ikadalit ni mo. Kinirag yung init pa nga si Kwati nga, gisagula na kong kape. Lami na, alasway eh. Unya, tos lubi ining Francis nga pan. Si Kwati og kapi? Anong mipahiyom ka man na? Nahinumdum lang ko sa granny ni Lambert. Mao sa diyang ganahan. Si Kwati nga may sagol kapi. Ha? Mao ba? Unsay pangan sa iyang apuhan? Mahimo ko bang masayran, Inday? Tracy! Si Granny Tracy, ang apuhan ni Lambert. Tracy? Why? Murag na disappointed ka iyo. Lolo na lang, Inday. Mao na'y tawag sa mga tao na ko din eh. Lolo Silo. Og, messy na lang sad, Lolo Selo. Kadili ko ganahan sa Inday. Pang-pobre ra kaayo paminawon. Missy! Ay, joke. Joke, Looy. Of course, okay na ang Inday. Bidyante ka man dihig bagong amiga, ani. Ganahan ko ini niya. Palaagaw niya ni dinhi kanunay aron magpuyo na kasabay, ha? Lo. Lo, ato na sa kong kwarto, lo, ha. Maghimo na may project. O, ayaw na lang magdisturbo, ha, kay nangaon naman sab mi. Kaon na lang imo, ha. Nahala, sige. Kakugihan yun ining akong apo. Really? Ay na lang og antog diha, good. Sige, lo. Ato na sa kong kwarto, lo. Hala, sige. Ay, imnauna ning si Kwati I kape. don't, Dado na lang namo na sa kong kwarto, lo. Tana, Missy. Oh, this is your room? It's so... Gamay. Kay ba ko, oy? Ay nalag comment. Yeah. Gamay kayo siya. And oh my God. Makatuog ka ining electric fan ra ang imong gigamit? My God, it's so hot in here. Naanad na ko, ana, oy. Kadiyot, mag-ilis kog dali-dali. Aron, makasibat na ta. Di ata agi, oh. Anong gamay nga bintana? Ew! Can we even fit? Masuot man ko. Oh, ambot lang ka ni mo. Basta ako, sexy ang akong lawas. Maong makalisot ra. I'm also sexy, no? So, mo fit rasab ko diha. Okay, sige na, pagdali nag-ilis. And while nag-ilis ka,
I will make calls ako ig-agaw nga tag-iya sa kumpanya nga akong pasudlan nimo. Ha? Uy, wait sa uy. Wa pa man kumutando, good? May expire na ang pila ka oras na kung gitagal nimo. So it's a yes now. Pero... Hey, cuz! May favor ko pa ngayon gikan nimo. Ay, bahala na lang ni uy. Gusto mo Yes? sabsiya. Dili sab gihapon mi magkauban unya. Human mi makagraduate. Mag-iyahay ra unya gihapon mi. Upang itag kasudan nga trabaho. Tinud-anay na gani sa akong apo. Graduating na manggod siya. Mao nga na busy nga naghimo sa ilang project. Kaluoy. Nagpriso in taon sa kwarto uban sa iyang classmate. Naghimo og project. Oh, uy, uso man to. Murgi ka ma sa kwarto ni Ani. Ani! Lo? Tausa mo diha. Ha? Wa na lo, oy. May nabuhian ra. Oh. Ouch! Nasapod ang ako si Nina. And shit! It's new and it's branded. Ay, nalagpagulpol ka, good. Uban-uban bitaw ka. Sige na, sige na. Lusot na dihas bintana. Sige na dayon. Shit! Bayaan ni... Finally! Nakagawas na gitagikan sa inyo. Agi na itong so small kay ni mga window. At least, nakasuway kag pinaninja. I don't wanna do it again, ha? Tawa ka lang da... Ew! Kataganan na ko nato nga mga tambay. Ingon ana gina sila. Basta, muagi na ko. Ay, ay, ay! I know! Amo tong silingan. Annie, will you marry me? Kaligo sa kulas. Sabot lang tinig ka human. Tagapikas kinata siya. Ani! Oh! And that's my best friend Hector. Ani! Patay! Si Lolo na kong gwapo. Ani? Shh! Ayok saba. Kaya saan masaga? Modisco. Uban ming duha. Gipangita ka ni Lolo. Ay, saba. Dito na bitamigikan sa ila. Balik sa agi. Dili ko. She's safe with me. Isumbong iti kang Lolo. Mula aga nasab. Lo! Si Ani! Yadiri! Ay, dili na ka, friends. Sumbungiro. Missy! Dagan! Dili! Hoy, Ani! Balik diri! Hoy! Ganina pa ko nagpagaw niya nga dili lang mulakaw. Pero gusto maging siya. Ang sawa ko na lang siyang giubanan. Konsinter gyapon ang tawag ana. Wait, aasa ka? Sundan si Ani. Uban ko! Pauli na sa inyo. Naipaw ko kung asa siya paingon. Oh, unsa? Asa? Walang gisiyatin eh. Pabaliw naman nga akong giyong sige na yung pangita nilang Brit. Uy. Kamahal ba nilang drinks kini? Uy. Nagmahurot mo rin ako agis ang pangundok ini kung magpernita. Kinahanglan ko mo kayod. Aron makasudog ingon ini kamalon nga disco bar. You got me losing all my innocence. See? Anhi lagi
Anong ganaman siya balik din hiyo eh? Mas nindot man dito speakers discount nga kanuna niyang atuan? Mas aligre? O mas barato ang mga order dito? Well, she's trying to be in. Dili na batasan ni Ani. Well, tingaligo, huwag ka lang makaila sa imuhang suod nga hikala. Uy, baya no? Bisa ng baho sa utotan ng babayanan, nakaila ko. Ingon jud mo ni anak kasuod? So, sama na mo sa managsuon? Basin. Anong basin man? Kay layo ra man mis tinuod nga managsuon. Oh, well, at least, dili na maapil si Annie sa ako mga huna-hunaon. Ha? Una-unaon, nga unsa? Nga akong kompetensya diyan nimo. Unsa? Uy, baya no? Wa mi unay, uy. Good. Wa mi unay na mabayana. Very good. Hasta ka. Me? Hasta ko. Unsa? Hasta ka, watay unay. What? Ay, dili sa best friend, so mahimot nang mag-unay. Dili ko mapatulo parehas nimo. Ouch. What's wrong with me? I can be good. Really good in all angles. Pag mo na dili na ako ganahan nimo. Oh shit. Miingon mo na ito si Annie nga. Dili siya ganahan o papay nga mag-una-una. Ay, grabe kay ka ha. Judgmental kay ka. Huwag ka magka-familiar anang panultihon nga don't judge a book by its cover. Murag dili na applicable nimo, Missy. Kay sa tanaw na ko nimo. What I see is what I get. So, kun mao. Sa ba mo nakita na ko ha, Hector? Kinahanglan pa ba na ako isulti ang obvious na? Obvious nga unsa. Nga nakagusto ka na ako. Oh. So, kun ang kunan ko na. Dili na ko magpa-hard to get pa. So, sa na di mabuhaton? Magpalayo ka? Or, well, make it official. Kita na. Huwag kay kalainan sa mga babae nga milabay na nako. So nga nung mupurso pa man ko nimo. Why not? Basi ko nang huna rin nimo nga wa ko'y kalainan sa mga babae nga miagi na nimo. Pero ang tinuod, I am so much different in status and in bed. So Hector, are we game? The question is, are you ready for me, Missy? Oh, shit. Bring it on. Oh. Kikuptan mo nga akong chin. Are you going to kiss me? Pugnan mo ko nimo. Hell no. I want more. More. Are we sealed now? Ay! Ani! Hector, wait! Ani! Wait! Hector! So, we're official na? No! What? Ani! Sus! Dali, baro! Ay! Dive ko. Way too big. Sus! Hubog na sad ka. Masa ba, Ani? Kanusa ba ka magpuyo? Ka-cute yun mo. Uy. Agay! Sakit to ha? Sakit to ha? Nangusi ka sa aping ha? Dahil na, barog na. May atakad ka sa mga tao din eh. Tara, maulit na ta. Di pa ko uli. Sayaw pa ko. Sus! Let's talk. Hoy! Missy! Ay! Annie! Annie, bukat! Ayaw pagkapit sa ko. Abaga!
Anita na. Mamauli na ta. No, ayaw na pagpauli. Sama ka, uy. Sayaw pa sa. Ayaw pa karon. Dito! Imo ko gisugaan! Oops! Ani! Nakatug na sab siya. Sus, may gani, nasaw na ako. Sayak! Ew! Ew! Ay, kuha na nababayan na sa kuha tubangan! Shit, Kadit. Lord! Ani, dali. Kiasa ni mo siya? May lain ba paagi aron badana ko sig balik sa ila? Shit! Ay, ingon na naasid ko! Paghubugo na, Ah? aron alsahon ti ka. Ang pangutana lang kung naaba ko anang panahon na. Sige ato na mi. Wait! May sulti pa ka? Dali anak kay liguon pa rin akong bayana. What? Ikaw ang mugaligo niya? Oh, nga naman di ay. Dungan magami kaligo ini niya. Unsa? Sa una. Ato na mi. Wait, lagi! Unsa? So, kita na ba yan? Unsay akong tubagan nina. No, Yan sa may meaning sa no. dili. Gipamulong mo na. Oh, wait! No, what's the meaning of gipamulong mo na? I-google. Ani ay siglihok sa ba? Ibutan din nababayan na, uy! Gogo. Gus, Corty! Gigugos na gani! Ibutan na na! Ibutan ko na siyang kwarto. Inigabot na mo. Og humag kaligo. Do you really have to do that, ha? Unsa ka, amahan ka? Ha? Gogo. Ani, ay lagi paglihok. Mahog ka. Gogo. Ay, shit! Ah. Money, pasabot niya sa kugos. May ato ba siya ni mo? Og makeup yun sa... Makeup yun ang iyang duha ka tiil sa imuhang hawak. Oh my God! Oh, mo ni kugos. Oh, sa inyo din. Unsa di kugos sa inyo? Ha? Ako po na. Saptay ba to ganina? Karon kugos na. Money kugos. Ato na gid mi. Sige lang. Shit! Kalagot! Gikugos na Hector si Annie. Unya, gibutan ni Annie ang duha niya kakamot sa liog ni Hector. Samtang ang iyang naa sa abagan ni Hector. Grrrr! Gusto ko nga ako'y giingon ato ni Hector. That's so erotic, ha? Gusto ko itong posisyon, no? Hector! Ako sad pa! What ako? Ay siglihok. Tuo kag gaan kada. Gara sa kada. Ay lagi pag siglihok. Oh. Ibutang ta na ka sa motor. Ay. Lisod man din magkugos tayo gihapon ko nimo. Dayog sakay sa motor. Ikaw gara na ka. Tuo kag bata ka ha? Ha? Kita ka ni posisyon nato. Dili ni mayo sa mata sa ubang mga tao nga nakakita nato ani. Lain ka ini. Litsihan ni mo eh. Ano ba pinangga tamang ka ka? Nga, imo ra ba kung lisod-lisoron pirmi? Ha? Ah. Oh. Nagasagay na gikos motor. Kupot yung tarong sa kuliog. Mularga na ta. Wait! Saan, Missy? Wait, mo na yung posisyon nga. Nagsakay sa imuhang motor. Klaro, anak. Nga naman. Mabayad kong taxi. Ipatod na siya sa ila. Ako'y mabuli diha niya. Ako'y lingkod sa imong atubangan. Ang gusto ko diha, Bing. Gusto ko diha. Missy, ayaw! Panaugan na siya lagi Missy! pa. Missy, unsa ba? Buhi si Ani! Ah! Ay! Gitukman ko ni mo. Hector, sulti ko sa tinuod. Suod ba lang yun mo nga managhigala? O ba'y kapin o kulang? O friends with benefits? Friends with benefits. I knew it. Oh. Nakabenepisyo ni babayhana sa ako pag-atiman niya.
Kay ingon anak ko nga klaseng higala, mo mahal mo pangga ug dili mapahimuslanon sama sa imong gihuna-huna. Gets mo? Hector. I'm sorry ha, natukmod ta ka. Ato na mi. Shit! Hi! Shit! Why I am jealous? I'm never jealous. I have never been jealous with anyone. Karon lang. Oh, shit. Gusto kong makikigala ni Annie aron nga maduol ko ni Hector. But I can't help it. Leche! Leche! Siya pang babae nga nagapa-insecure na ako. Grrr! Pero feeling na ako. Oh, feeling na ako amang siya pagtanaw. Huwag yung pagtanaw sa Hector na ako. So, magamit ko si Annie. Aron maangko na ako sa Hector. I will stick to my plan. Kuhaon ko ang pagsalig ni Annie aron makuha usab nako ang suod niyang higala. I really like Hector lagi. Og mas misamot pagkaroon nga murag wala niya ang tanan, human ko niya mahagi. Oh, usually, human sa make-out na mo ganina. Dadun ako sa lalaki sa usa ka private room. Pero si Hector, shit. Ay, kipitin ko niya. Making me want for more. Aray. Oh, kasakit akong lawas. Galabad sa akong uwi. Payo ka nagbata na ka. Sabi na kong madayo na ka. Nongo, Brad, ha? Kinahanglan pa ba kang tunguhon? Ipadayon lang ang pagsige ni mong atos diskuan o niya inom. Masayo ra lagi ka. Ha? Di tanaw niya kaduaon din sa inyo sunod. Adto na sa minteryo. Nauli na sad lagi ko. Giapas ko nimo. Tural, Kasi nag-ilis na ako sa lolo. ako. Kita ka? Dugay ra? Oh. Imna ni imong kape. Labon init pa na. Armawa ng hangover ni mo. Hugon niya. O niyang gabi sibat na sad ha. Hello? Good morning! Ay, anhata ka ha? Ako mismo ang muhatod ni mo sa company nga imuhang OJT-han. Ha? Tinood? Oh, wait. Pila ka minutes kay maligo pa ko. Doon lang ko sa inyo. Onsa? Sige. Magdali ko. Bye! Salamat sa kape, ha? Ay, kalitiwas kay hapitan ko ni Missy. Ihatod ko ni sa kumpanya nga akong applyin og OJT. Bye! Hinayoy! Kakilas kini babayana Missy, musugot ka sila nga anihi ko din mag OJT. Kada ko ini maong building, uy. Nindot pagit kaayo. Sigurado na ko ang dawaton ka, so chill. Okay. Niya na ta sa top level ng maong building, diin na ang opisina sa CEO. You mean? Yes, darling. Opisina mismo sa CEO. Which means, lakas kay ka og kapit which is ako. Nga suod mismo sa CEO. Missy, sure ka, ani? Thank me later, sweetheart. Hello, Cuz! Don't you know how to knock, Missy? Siya? Si Lambert Park ang CEO ng
uy nga silang pretty na akong ikaatubang karon. Wa hinuon ko makapangandong. Hello, guys. Oh. What brought you here, Missy? May kauban ka pa? She's my friend. I know. So, you remembered her? I do. And so? Nainumdum sila ako. Siya nga akong giingon nimo nga amiga nako nga gusto na kong imong tabangan nga makasud isip OJT ning imong kumpanya. Siya? Aha. No. Come on, cuz. Mitando na ba ako, ha? You can take it back. Mitando ko kay wa ko magdahom nga siya ang buot mong ipasabot. Wa ko magkinahanglan og babae nga pakawala ni nga akong kumpanya. Excuse me, sir. Masagbat ko. Dili ko pa kawala, no? So how do you call someone like you? Estudyante nga graduating sa college. Nga nagkinahanglan og kasudlan nga kompanya. Nga ka-OJT-han since usa na sa requirements just before I could graduate with flying colors. What color? Purple or red? Aha. Naaday ingon, ana. Na. Gusto ka yapil pa nako ang mocha, green? There's even blue and colorless. Wa lagi ko ma-inform, ana. Huwag ka magka-familiar sa mga color, sa mga ilim nung makahubog nga imong kanunay ginom. Color din na sa mga imnunon. Siya, lain mo gud akong buti pasabot sa flying colors. Flying colors mean... I know exactly what it means. Ah. Kung tinuod man, which is so hard to believe. Lisod tuhuan nga. Ma-honor ko nga mo graduar. Uy, hala ka. Consistent honor student ako ko, sir. Uy, gikan sa elementary hangtod na nga nag-high school ko. And now nga, graduating na sa ko college. Contingent ko sa mga honors, no? Really? Aha. So, guys? Still, it's a no. Yes. You can't say no to me. Hell, I can, Missy. Oh. My company, my rules. You can't say no to your only cousin. You love me, remember? I love you, yes. And it has nothing to do with this woman. Sir, anong dili ako ni mo suwayan? I might exceed your expectation. It's wrong to judge someone under a circumstance, sir. Try me. And I prove my worth. Cuz, take the challenge. Oh, come on. Unsa pa nga ikaw si Lambert Park if you won't take a challenge? No. No wonder. You are such a lousy loser kung babae na ang hisgutan. Cause you don't take challenges. Loser. I am not. You mean... biyaan siya sige og babay? Uy, hala. Bayot siya? What? No. Hala, uy, kaanugon sa jeans. Dili ko bayot. Ug sa timong gingon? Biyaan kog sigig babay. Excuse me, miss. You may excuse yourself. CR ka? What? No. Dili ko mag-CR. Og laban ang wa ko biyaig babay. Ako ang kanunay nga mubiya sa babay. Kay... Say it og ilabay ta kagawas nining building. I heard you. Cuz, may parang ka. Don't tell me nga mo biya ka. Dili ako ang mubiya. Kinimbayhan na. Ilabay ko ni sa gawas kong building. Dire. Uy, gasa magod ko nimo. Grabe siya, Uwa ko daw na siyang kompanya, pero gialsan ako. Bridal style. Asa ta? Ilabay sa gawas na akong building. Agi ni bitana. Bonsa? Ay, ginoo ko. Bata pa kayo kumamatay. Uwa pa ko mo sanay, Diyos ko. Maluoy ka. Ayaw, sir. Virgin pa taon ko. Aray. Gibuhian man ko nimo. Kasakit sa akong sampot. Virgin pa ka? Wanna try?
Sa imong kalidad, manghambog ka pa nga virgin pa ka. Bawal lagi judgmental, sir. Don't judge me if you're not a judge. That's it. Pagawasan na yung babayan na, Missy. Please lang. Take her away from my sight. May kalipog lambading akong uo ni Bayana. Massage! Kung dawatan ko ni mo, sir, mahimo ti kang i-massage. No! Gawas! Lami ko mo timpla og sikpi. Makabuang sa kalami. Sikpe? Never heard. Gusto mo na? Sikwati nga, gisagulan og kape. Sikpi. Sikwati o kape. Mutimpla ka sa buging na? Yep. Paborito ka na nako. Ispiso nga sikwati unya sagulan og kape. Really? Abi ko word kay... Oh, shit. Nga bang nakiksulti pa mo mo? Want you out of here, now. Dili ka interesado na ako. Sa akong sikpi? Dili. Kibaw ko muhimo na. We. Missy, sige na. Okay, manggawas na migikan din pero mubalik mi sa adlaw nga magsugod na siya siyang pag-OGT. Let's go, girl! What? No! Thank you, sir! Looking forward to... Dali na, girl! No, Missy! That girl is not coming back here! Kung dili ka mo sugod, si Granny ang ako tawgan. Siya na ang mutando para nimo. Ciao! That's a blackmail, Missy. Shit! Nakita gid ako pagpuwas ni Bok niyang naong. Pero hoy, girl. Sure ka nga. Okay na nga ani ko dinining iyang kumpanya. Giingnan ta na ka. Nga, dili ba salig lang na ako? So, Pero thank you kaayo ha. Excited kay ko. nga mag-OGT? Dili oy. Excited ko makita si Lambert kada adlaw. I owe you, good girl. Yeah, you owe me. Big time. O kinahanglan ta kang panilngon ni Ana. Kay dili ko ganahan nga utangan. Aha? You will have to pay me sa favor nga akong gihatag di nimo. It's not for free, actually. Ha? Anak ti ay na. Abi na kong librito ni mo nga tabang kay amiga ta. Girl, mahimo ta kang librehon sa ubang butang. But not this one. Kung mao. Okay ra? Bayaran lang yati ka. Pero, unya na lang ko paninga kung makatrabaho na ko klaro ha. Kanang makagraduate na ko may regular na nga trabaho ba? You think magpabayad ko nimo og kwarta? Shut up, girl. O sa pagtuon nimo na ako, nag-ilaid na jud ko sa kalisod? Kun mao. Sa mati mo, bote pasabot. I don't need your money. I want your best friend, Hector. Ha? I want him. As in, I want him to be mine. Hala no. Uro naman kag nagmain og ukay-ukay, uy. So, it's settled then. Gitabangan ta ka, so you help me back. Ano tides mga dato? Kung makatabang ka, kinahanglan mo bawas ang gitabangan? Kina mo mga pobre ang pagtabang libre. Fine. Ayaw ni huna-huna ang isip bayad sa akong natabang nimo. Ang imo unyang pagtabang diri nako. Huna-hunaan na lang sab nga favor ni nimong buhaton. When in the first place, dili pa ka palipay nga ako unya ang mamahimong uyab na Hector. He's your best friend and I am your friend. He is safe and will be kept. Ang pangutan na akon, safe ka ba? Kung si Hector ang mamahimo ni mong uyab? Halatay, wa ka pa makailan ni Hector. Playboy ng dako. Bisan gani ang puste kung imo sayalan, hasmagan ana. Ikaw pa ka ha? Well, I like that idea nga. Hasmagan ko. Unsa? Gusto kong iya kong hasmagan.
help me, okay? Please. Dili ko. Huy. Ay pag-choosy, uy, kitili bagay ni mo. Hilason. Brad, si Missy na. Gwapa, dato, sexy. Wala ka nang hahanapin pa. Wa ko mangita, kay na ako'y nakita, dugay na. Ha? Kinsa? Naras akong dool. Kinsa gani? Tugaan ba? Okay. Narikikilimod na ako, ha? Kinsa mong babay? Dili ko musugot na dili ko ni musultihan. Salbahis ka? Ako yung best friend o yawa ko kay Bao? Kinsa, Hector? Kinsa? Kay Lara ka? Kinsa gani? Kanang anak ni ng gunting, no? Agay, kusog to ha? Na naman ay uyab, si Tessie. Manapaw ka, ha? Unsa? Uy, kanasama ko ng ilog ug dunay uyab sa uban? Oh, oo di ay, no? Si Maylin! Si ano? Mao nga magsigi kag agi des layo. Si Maylin di imong toyo. Kamu na? Dili si Mylene, di ko anak niya. Panagsara maligo. Lain kay ko. Anong kibaw man ka, be? Kita ka anak? Ha? Wa kay lagsudlay. Mahangin sa labas permi ang buhok. Murag sag sa langgam. Kailan kag sag? Oh, Da, dili si Maylin? dili. Si Brenda? Si Brenda, no? Kay kita ko, pilit ni siya tinanawan ni mo. Dili eh. Si Brenda gyud. Nga bantugan ng ungo. Sa ato pa. Si Jenny di ay. Si ano? No. Kay saksiro ba na si Jenny? Waiting, sige ang gisaloob. Di ko eh. Kagiron ka na sa mga bata pata. Inumdum ka? Ha? Magduwa na sige sa bus. Unya, mulangoy sa kanal. Muna, kagiron ka ayo. Sa una ra magutugod sa mga bata pata. Walam ko na siya gikagid ron. Pero napa mga tagpiso nga uwat, nagpabilin. Tibuok pa na sa una kay bata pa man siya, pero karon sensiyo na. Huy, ayaw pag-ingon na ana, uy. Buutan ba na si Jenny? Ang butan bitaw. Lingon di ko nili. Pero dili ko niya. Hirit na. Kinsa pa? Sus, ano pangutan na good. Mm. Agay! Nisobra na ka ha? Katulo na to. Tugani lagi kong kinsa. Aron ako mahimbisan. Basig, dili niya ko makauyon niya para nimo. Sige na ba? Kauyon ka na lagi. Kinsa gani. Ano? Gikoptan man nimong akong abaga. Kalain pa nimo, uy. Uy. Dool na kinang naong nimo sa kong naong, ha? Makalibat ba ya? Gusto ka may baw, kinsa mong babae. Oo. Kinsa di ay? Parehas mong mga mata. Ha? Parehas mong ilong. We. Parehas sa mong lips. Heart shape. Di nga. Unya, ang inyong naong, sama gid kagamay. Masuda sa kong usakapad sa kakyot. Di ako na. Ayaw pagpilingon. Ako man ang purmang yung describe good. Kailan kag parehas mo? Kailan sa kag ako na. Unya, kailan kag pilingon ka nga ikaw? Ano man? Kung gwapa o cute, ikaw di dayon. Di pwede lain sad. Parehas lang mo. Ay, nagkupot-kupot din sa akong abaga, bi. Dool pagit ka ng naong ni mo na ako. Mura na kagbuki sa kadool. Hawa, bi. Oy, na-conscious. Lason. Dili ko ma-conscious ni mo, no? Unsa ka gwapo, ha? Totoo kay suway. Ay na lang. Kaya ikaw ma-conscious, no? Dili. Kay ma-inlove niya ka. Daghan na kay sila. Ay napagapil-apil sa linya. Ayay. Manuyo man din pilingon.
Wa ko masuko. Awas sa pa, dili ko feelingon. Gwapa magiko tinuod. Kasi igon ikaw? Si Lolo. Og dili makakon si Lolo, sumitook ko niya. Che! Sus! Giululuhan na kasi mga apuhan, oy. Hibaw na ka. Yung anak man ginang mga apuhan, pinangga kayo mga apo, mo na nga, mas spoiled ang mga apo nga parehas nimo nga mituo sa ilang lulo, nga gwapa sila. Gets mo? Isumbong ta ka ni Lolo. Pilingon na, sumbungira pa. Iyapanan. Naglagot to ko nimo ha. Pikon. Pilingirang sumbungira nga pikon. Iyapanan yun. So dili tinuod nga gwapa ko? Oh, okay ra. Masuroy rag kulon, pero isunog sako. Kapapur karunda. Gara ka ha? Ha? Oy. Ganun gikuptan man nimo akong naong. Tatoki ko. O nya sultihi ko tinuod. Bibi. Ay, sige, pangupot sa naong nako kay abugon kay kagamot. Bugason ko. Madawat na nga akong puhunan. Bibi. Ayaw sa paglinyo. Tatoki sa ko. Ay, sa mukha, uy. Puyo ba? Ayaw lagi pagsigiglinyo. Tatoki ko. Di ko. Pugsanay day ni. Oy, dili makatutok na ako. Na makaksiya. Dili tinuod nga gisulti nga dili ko guwapa. Dili bito. O nya anong dili makatutok na ako, ha? Bidlian ko si mong naong. Sumol na kay sigitan aw nimo. Kung mahimo pa lang nga dili ko makakita nimo, ako na nang gibuhat kay sumol na kay ka. Oh, shit. Nasuko. Gibundakan ko sa pultahan. Ani! Ani! Huy! Ablihi ko ba? Nakoy tuyo ni lolo nimo. Sige na ba, ani? Naunsa mong duha. Bugat mga itog tunob nga misod siyang kwartong imong manghod. Lo, di lagi ito na kumangod si ani. Di may managsuon. Kamu kaya nakaingon, ana. Kami nagkaingon sa unsa. Nga, dili ko... nga magsalig na babayhan na nga kung uluuluhan pirmi. Kay di mo ulu-uluhan. Dili. O di nag-unsa man ka din karon ha? Kining to sa siyang kwarto, lo? Oo. Bilahos dito. Ug murag napuwa mang mga mata ato. Kahilakon sa kong Shit. tanaw ug. Kailakon si ani? Oo. Binuwang lagi ito, may tuusap na yun. Oh. Wa pagani ko makahumag istorya, mitalikod na. Dili ko no niya ulu-uluhan, pero tuwa na paingos kwarto ni Ani. Hoy, Go away! ikaw ba? Ay, sigmila, uy, naon sa man ka? Di bagay ni mo. Guawihan ng naong ni mo. Bebe! Ay, tabon-tabon na sunan. I said go away! Nang luod lang ka, mag-in-English na ka? Saba di ay. Bebe, magsulti tagtarong. Ay, panahapon ba? Asa ba? Uy. Hawa ba? Gipula naman ka sa kong naong. Dayo na ganihitin eh. Kay dili na si kumaito sa inyo. O ya, dili na si kumang doktor ni mo. Busak pangita naglay gwapa og sexy nga mahimo ni mong konduktor. So, nang luod gid ka? Oy. Oy, paninood. Get out. Ah, Get lost. ina nang luod naging English na. Asa man ko mo gawas? Nga mawa ko nga suwito man ko din eh. Di bagay ni mga ma-joker. Hawa di api. Isig tapad-tapad na ako. Oy, nang luod. Bibi, tanawa ko sa naong sarang luod, bi. Ayaw ba? Ayaw ko ang unlan sa kong naong hawa di ha. Nasuko gid Ay lagi. sige samok. Nasuko jud. Why joke sa inyo, day? Basta. Dili na ko nimo. Kay dili naman sa di ka nako. Dili ko mamugos no. Kaya sa makan hinumdumbi nga namugos kong laki bi. Karon ra.
Because I'm not just your ordinary man, I am your Hector. Hilason. Mas hilason pa kanako. Kung maka-in-English ka sa diha, tuol sa gagangayan ka, ha? Dili, oy. Di ba hawa na abis matog ko? Domingo man ron. Limot ka, Domingo ron. Alina, mamawi ko lang ga. Joke lang lagi to. Sorry tali, na? Libre na ko. Aw, ala, kalimot ko na. Sige, malitag kang gilibre. Aw, so libre lagi apong nako. Baga bitaw kag naong. Joke lang gali. Agay. Huy, nanong, ano mas ko manggagat tinuod basag na sige kag palibre nako. Agay. Nangwinta ka? Ha? Walay kwenta nga ako libre ni mo sa una. Agay, Ha? ha? Ano sa man? Kano sa? Agay, Katugod! asa to? Kato sa una! Agay, Oso na ba? Abog na ba na kunlan, ha? Hubakon ta na. Makahubak na ba ng mga abog na ba? Unya, makabugas ng abog na. Madaot yung pupuhunan ako. Puhunan, ha? Puhunan ang pagpapis ka, ha? Suko siya. Nag-assume na taon siya. Wa, no? Og labaw nagdili ti ka type. Playboy. Playboy ko, playgirl ka. Bagay tayo. Ew! Agay. O, gusto na, ha? Suko-suko pa. Para ibigin na. I hate you! The more you hate, the more you love. Sals! In love lagi ka na ako lagi. Kaluod ni mo, oy! Kuya, nakati ka! At saan ako pagka-love ni mo, no, ha? Ew! Never, no? Muhubas man ang dagat o mupatag man ang bukid, never kong ma-inlove sa parihas ni mo. Inood? Tinuod. Klaro, anak. Kuya. Palihog ko ng cellphone na sa ibabaw sa lamisita, be. Tabuta. Dula na. Dili pa sungko. Maminyo na lang ka. Di pa takasugo ni mo. Bibi, excuse. Hello? Girl! Huy! Hi! Guess what? Nagpabuko sa sa restaurant para unyang gabi eh. Balay, duha ka table. Oo niya? Then, dad as Hector, kay dad unusap na ko si Lambert. We are going to have a double date! Tinuod? So, bring Hector and I will bring Lambert along. Sige. So, it's a date! I-text rin ako ni mo ang time and location, ha? Ciao! Bye! Kinsa naman sa to? Girl man, so si Missy. Si Missy, gid lagi to. Ito na ko. Di magkakamuban ako sa laag. Aw. Lain na lang akong dadon. Ay, ayos ako niya. Patay, no? Santa kuhon taga ka, no? Ani? Kausa lang ba? Lubo mang ginangipon ni mo ba? Ma-discourage na si My Love's Lambert na ko, anak. May noon! Kuya. Last na lang ka, ha? Kisan kiti karon. Na, sige ka. Kaila kang nahigam, ha? Kaila, close me. Paong di ko magdaduha og kiss ni mo kusab. Gusto ka? Ayaw. Gamila lang ang agi ni mo. Ay, kupot-kupot na ko, be. Na. Sige, kupot-kupot na ako. Kanoon lagi na ni mo imong pong kaganina. Imong giingon kaganina. Nga di ka ma-inlove na ko, bisag muhubas pang tubig sa dagat o mapatag ang bukid kung magsige kag kupot na ko. Kay? Kay dali rabay kong higugmaon. Kaluod gid ni mo, kuya, uy. Da. Gikisa na sad ko ni mo. Kaduha na to. Katulo. Ha? Kaduha na lagi ako na hinumduman. Samtang hubog ka, gikisan ti ka. Salbahis! Aray ha. Ingnalan niya ko.
Kung mupakasal ka na ko, Unsa? Kiss ra, pakasal na? makapamabdos akong kiss. Hello! Asa man, ha? Kasama ba ninyo dihang bata, ka? Sa Hector ay! Gikisan ko! Asa man? Sa lips, lo! Pausbe, aron mabawi. Kadungog ka? Paus ba ni Lolo? Wala ko isa ini ha. Hoy, hoy! Ay, sige ka ra, ha? Dili ko! Okay ra. Ayaw na lang pawi, ah. Ay, bawa na, be! Sus! Malisyosa sa kay ka, oy. Inigsuon ning akong kiss ni mo, noong sa mag-assuming sa kay ka, oy. Hoy! Wayang soon nga mo kiss sa lips, no? Nga ko di ay. Pilingon. Nga ko di ay. Usab ko, be. Di ko, oy! Tinood to? Asa to? Wag ko kinamdam nga may gihatag ko nimong alahas. Dili. Katong gikisan ko nimo samtang natog ko. Tuusan. Joke, Ray. Di ko mapahimuslano, no? Lagi. Dako na kay kag utang nako. Kisa sad gihapon akong ibayad. Unsa? Unsa man di ay? Kung unsay imong giutang, mao sa na imong ibayad, di ba? Kung ang utang ko nimo kwarta, aglain masag ka ibayaran ti kag kindi. Di ba? Kwarta gid ang akong ibayad. O kay kiss may akong nautang nimo, di ibayaran ti kag kiss. Gusto ka? Mubayad ako ron? Dili ko. Wa ko magkinahanglan ng bayara. Laing bayad ang imong buhaton para nako. Kiss na lang. Sayon ra. Di lagi ko. Panilang ko niya, be. Kinahanglang gwapo ka, ha? Pero sa ko dili gwapo. I mean, kanang asputing ka ba? Nakapolo niya, insert. Yeah. Di na mo yakong dating. Black or white nga t-shirt, parisan og tattered jeans, mo na akong sulubonon. So, muin ra ko bisan asa pandapita. Uso man na. Ay, palahi sad kod. Karong gabi una ra bitaw. Kaya asam deta. Basta. Ubanta ha. I'm busy. Oh, come on. Alas 7 na sa gabi eh. Off na kasi mong office, ana, di ba? I bring my office works at home. Kana. Malay usa sa mga problema ni Granny nimo. Kay sobra kara ka workaholic. Nahadlok na si Granny nga tingali kuno dili ka na makakitag babae nga imuon niya kuno maparis sa imong kinabuhi kay pulos na lang mga papel ang imong giatubang. And so, my blessing gikan ni Granny kining atong lakaw. What? Ngaybaw ko. Nga lisod kay kang guro yun. Mao nga si Granny na ang una na kong gihangyo. So, gisabutan ko ninyong duha. Hinungdan. Nga dili ka mahimong mo balibad na ako kay misugot na si Granny. What if moingon kong dili ko? I always has a choice, Missy. I could choose to go or not. And I choose no. Ako na lo. Pinuha ko nun ng lihok ni mo, ani. Kakilas ba ni mo, oy? Napagisulob ni mo, ay. Taas man tuod nga sinina, pero ang pikas, kutob ra sa hapit skilid bugan. Nausar ba ni mga sinina ni panahon na nga, di naman panghumanos pagtahi, oy? Lo, slit ang tawag ana. Ay kay wow ko. Ingon man ka pikas. Ha? Usa may iningli sa pikas. Slit. Unya, ngurihir magkariha. Oy, si Lolo. Joker na siya. Mo giniganahan ako ni mo, Loy. Kay kawas nga gwapo ka. Joker pagyud ka. Nga nakit kahawa ka maminyo, lo, no? Isig balik ang pangutana, ano eh. Ablihin na itong pultahan kay gibarikos na itong nagpaabot mo sa gawas ay. Sige, Lo. Bye. Ay, pagkiat ha. Olo. Ang lihok ka na eh. Ang baba. O, lagi
lagi, Lo. Hi. Oh, Ako ra gihapon ni oy. Kung makatuto ka mura kag karon pa ka makakita gwapo. gwapo bitaw ka sa kong pananaw ron. Ang ngayon kay kasi mong gisulop nga red polo shirt. O niya, giparisan ni mong dark blue nga maong. Birthday mo? Sabat ya, oy. Milabay na imong birthday, no? Kaas na pud kag gift. Every day is my birthday when I'm with you. No, ay, kung isama na. Kaya tinudlo niya ni nako. Ah? Ay, lagi pag tutok na ko. Kagator ba mga nangauyab na ako sa miyagi? Igor ganito may tutok na ko. Kadiyot ra gani, na in love na. Gusto ka maparehas nila? Ma-in love sa dako? Sige ka. Ikapila na gani ka kung may na yun? Ay, oo. Ika-46. Mas ma-inlove pa ka nako kaysa ako diha nimo, no? But, tanaoy. Pero, in fairness, gwapo gid ka tinuod dun siya magisalop. Mas bagay man dayon nimo nga perming magtarong og sinina. Ano siya pagtunin mo sa kong gisulog sa miyagi? Naghiwi? Boy, lami imong joke. Lo! Ato na, mi! Di magdugay, ha? Ikaw na bahala ng bataa, Hector. Ngalig magkiat na sa inyong atuan. Grabe is lolo, oh. Lolo, gyud ka, lo? Mangunay lagi ka. Ato na, mi, oy. Amping din, ha? Di magsigig paso-paso, kay mapandol baya dayon ka. Basig mag-imagine ra ka nga na iti kang unon. Usa! Ay, kapalasan ni bataa. Hector! Hector, tara! Dagay ni mapunta na tinuod si lolo! Dali na tayo! Kapalasan! Hey! Hey! Bantay ka lang uniyang bataa ka! Maya, pagkapungot nga magkalingaw ning apuha, bisan pa man sa iyang pangidaron karon. Wa pagyapon siya mausab. Duol pagyapon kayo siya nako. Og di na ako ma-apply ang mong moto nga wa ka magdali. Oh, niya na sila. Sila na ka ng bag ulang misod. Oh, Hey! Asa man? Naunsa ka man, oy? Speechless man ka, Lambert. Nga nakakita ni Annie sa iyang outfit. Ang iyang sexy nga outfit. Oh, ayaw kong ingna nga nausab ng imong hunahuna bahay niya. Don't tell me. Nga nakagusto ka na sab ni Annie. Mga kasama, dapito ka muna mo sa pagpaminaw sa ban pang masumpay ni atong sugilanon. Ani, Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos na direksyon ni June Caraca Pujanes, Spinner Joel Bense, recording editor ang ditayad, sound man Aldwin Nacurda, dalit sa RMN Drama.